Welcome sa atong TV program, Takna sa Pagtuon. Niya na kita sa lesson number 12, ang uluhan, Jesus' last days. O mahinungdanon ka ini nga, leksyon nga atong pagatunan karon mga higala. Uguban guban ka to, si Pastor Ray de la Cruz sa Health Department sa South Philippine Union Conference ug si Pastor Sigundino Asoy sa Sabbath School Department sa ato nga kaumahan sa South Philippine Union Conference. Sa so, dili mo pa mo padayon mga higala, ako kamong gi-invite sa usa ka pagampo uban kang pastoray. Magaampo kita mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Gamhanan namo nga Dios pangayoon namo ang giya sa balaang espiritu. Amen. Pangayoon mo ang kaalam gikan kanimo samtang among pagatun-an kining among leksyon nga imong gihatag alang sa amo ang kalig-on sa among pag-alagad ug relasyon diha kanimo. Labi na kining katapusan ng mga panahon nga kami naghulat sa imong ipagbalik. Panalangin Amen. ni kaming tanan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Lesson number 12 mga higala. Kaning lesson number 12, Jesus last days og ingon din hi mga higala, the final moments before the cross. Mm -hmm. The world, even the universe begins to face the most crucial moment in the history of creation. Why the most crucial moment mga higala sa history gikan sa creation? tungod kay na ay mga issues involved ani and ve, in, in, particular mga higala ang issue about freedom and our free will mga higala unsa kay mahinungdanon kani ug unsay relationship ni ning atong kagawasan og sa pagpili ni Jesus Christ didto sa final moments didto sa sa diwala pa siya gilansang sa cross ato ang pampinawan sila sa ilang mga diskusyon pastor Ray kung atong tanawon mga kahigalaan ang pagpili nato is very crucial o mahinong kini. Tungod kay mauni ang mag maghatag ka kung unsay atong samputanan o atong destinasyon. Mausab sa pagpili ni Kristo. Kay kung atong tanawo ng tao, gitagaan ta sa ginoo o 33 to 38% sa kinatibukan nato nga utok naa sa atong frontal lobe ug diha na butang ang atong abilidad sa pagpili sa atong mga desisyon. Kung atong tanawon kung unsa pagkamahingong danon ani, tanawon ni na nato dinhi it is because of our abuse sa ato ang pagpili nahulog kita sa pagpakasala. And on the other side, it is because of the right choice ni Kristo nga iyahang gisakripisyo ang iyahang kaugalingon ang iyahang kinabuhi aron usab kita maluwas gikan sa atong sayop nga pagpili so it's all because of choice kay kung gipili pa ni Kristo nga dili siya magpakamatay alang nato then wala gyud tay kaluwasan but thanks be for that good choice nga gihatag ni Kristo alang sa atua, aron makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan All right. kon magisgot kita pasaging gingging og choice, og pagpili sa ato nga pinulungan, sa personal nga matter sa ato ang kaugalingon kung unsa ang imong pagpili karon higala mao kana ang imong sangputanan sa umalabot mao hmm. sama sige sa mo ning ang iyang pagpili nga iya kitang luwason mao nay naghatag na tug kasiguruhan sa atong kaugmaon hmm. pero sa atong personal nga kinabuhi higala ang imong adlaw-adlaw nga pagpili mo ipikto kana sa imong destinasyon ug madamlag mao na ang importante kay higala ingana kami hinungdanon mga higala ang atong mga issues ng atong giatubang sa lesson number 12. Umalipayon kita mga higala nga una sa tanan, Jesus made the right choice. Pastor Ray, o Pastor Asoy. Yep. Iyang gihimo ang maayo kay nga pagpili, pinaka best nga pagpili ug mao hinungdan mga higala nga na secure ang ato ang kadaugan, ang atong kaluwasan tungod kay gipili niya sa pagpili ni adtong panahon nga pinaka crucial sa iya ang uh, sa sa kasaysayan sa kalibutan mga higala. Ganahan kay ko magtan-aw ni ining chapter 26 tungod kay ang iya ang arrangement sa narrative mga higala mahinungdanon kayo. Kun inyong tan-awon nga Pastor Ray o Pastor uh, Asoy, makita nimo din dayon nga nagpahibalo sa Jesus Christ nga duha na lang kaadlaw magsugod na ang Passover o kahibalo mm -hmm. man ta nga sa Passover siya ma-offer na nga sacrificial lamb no apan sa wala pa siya mahimo nga gi-offer nga sacrificial lamb makita nimo mga higala din sa beginning verse 6 nga dunay usa ka nindot kaayo nga pagka-arrange ni Matthew sa narrative mahitungod sa pag-anoint ni Jesus Christ before nahitabo nga nahimo siyang sacrificial lamb dunay special anointing nga gihimo mabasa nimo na mga higala nga si Maria nagabubog usa ka mahalon kaayo nga pahumot. nga pahumot unsa man ka significant puning ning pagpili ni Maria sa iyang pagbuhat atong pag uh, atong mahalon kaayo nga uh, perfume uh, sa side ni Maria sa atong nasabtan si lesson katong ointment nga iyang gibubo kon imong kuhaon ang background saran gitong mahala grabe ka expensive to sa perfume equivalent to siya sa usa niya nga salary. Ma sa iyang, sa iyang pagtrabaho ba? So makita nga, gaawas-awas gyud ang iyang gugma sa tao nga ayahang gi uh, -ani, ma nga, mahalon nga perfume. So na ang ang lesson diha nga, kung naa kay gugma ng Jesus, maka-express gyud ka sa imong pinaka labaw gyud ng pagbati nga to kaniya. Murao. Puro pareha similar kayo ang iya ang gibuhat ba pastor asoy no mm. nga si ginung Hesus ang iyang gibuhat pod mo toy pinaka expensive kumbaga kay ang iyang gi offer ang iyang man kaogalingon no mm. si Mary sa wala pa buhatan na ginung Hesus ang iyang pag-offer pastor Ray eh, iya apong gi-offer ang iyang pinaka sa iyang tawhanon bang ma offer <laughs> ang iyang mahal kay nga kuan kunya mingon na ba si Jesus Christ nga for in pouring this fragrant oil on my body she did it for my burial mm uh -hmm. -huh. yandam niya sa ako nga paglubong busa mga higala gihimo ni Mary ang pinaka pinakamaanindot kay nga pagpili nga dili to pag-usik o oh, pag-usik ba to pastor Sorry? kung kung atong tanawo no alang sa mga disipulo sa dihang ng aw nila grabe gyud ang ilahang pagmahay ngano nga yung siya kusikan man nga perting mahala ni. Eh. Pero on the side of Mary, wag yun siya kalibutan kung unsa may tabo kang Kristo, kay sumala pa din sa atong leksyon, nag-ingon siya dinhi nga, though she surely didn't know all that was to come or what it would mean, sa iyahang gihimo, apan gihimo lang niya kini eh, because of kana ka kadako sa iyahang pagpasalamat, sa kadakong kaluwasan nga gihatag ni Kristo diha kaniya gikan sa iyang makasasalang kahimtang. Salamat kayo. Bugat nga pagkasulti mga higala gikan kang pastor Reo kang pastor Asoy. Simbolik kung baga ang gibuhat ni Mary mga higala nga iyang gi-offer ang pinakamahal, pinaka-expensive nga perfume para kang Ginoong Kristo. Tungod kay si Ginoong Hesus usab niining panahon na iya mampung gi-offer ang iyang pinaka pinaka uh, yang kaugalingon mga higala alang sa ato ang mm -hmm. kaluwasan mao ni nga wala gid in town, lahi ang pagtan-aw ni Ginoong Hesus sa dako kay nga sacrifice on the part of Mary O tingali later on maghiskot po ta maitungod sa ato apong pagpili unsa pud ka dako nga sacrifice ang atong willing tanga mo andam alang kang Ginoong Hesus Kristo pero atong hiskutan una mga higala kaning bag-o nga covenant nga gihisgutan mm -hmm. uh, pastor Asoy og pastor Ray Uh, nga nasulat din sa Matthew chapter 26 mahitungod sa pag-institute sa Lord's Supper. Unsa uh -huh. man ka mahinungdanon kini kung uh, kung atong tanawon no, mga kaigsuonan, mga kaigalaan nga dito sa panahon sa mga Israelinhon mag-offer sila og mga halad nga mga mananap nga katong mga halad nila nagatudlo ngadto sa umalabot nga Kristo nga igalansang dito sa cross sa Kalbaryo. Mm. Sa atong kapanahonan, atong hitaboa nilabay na. Sa diha nga ato ang himuon pod kining ginatawag nato nga Lord's Supper service, ato pod ginabalikan og tan ang the same event ka ginatudlo sa maong sacrificial lamb sa panahon sa mga panahon sa mga Israelinhon, atong ginabalikan og tan pointing back to mm. the sacrifice of Jesus. So makita nato din hinga, the animal sacrifice that point forward to the death of Jesus, partaking the communion service, point us back to that event, ang iyahang kamatayon. Yung anak kami nung danon mga higala. So Pastor Asoy, di ay, kaning communion service, kung mag-celebrate ta, importante gina kay kaya nga mo appeal ta ini? Importante kaayo kaysa dihang mo appeal ka sa communion service, uh, imong e gcelebrate ba ang iyang kamatayon so na feel ma feel ni mo kun imong e gcelebrate kun giunsa ka pagluwas sa Ginoo imong e mapakita mm -hmm. pod ang gugmas sa Ginoo kay kana tanang mga gamit niya sa panahon sa community service na ana siya mga kahulugan ganay nagingon diri sa atong lesson ingon siya uh, jesus points them to the real meaning of the wine the real meaning of the bread mm -hmm. and they were pointing all to his death on the cross So kana tanan, kana tanan gipanggamit diha ang iyahang kanang wine nga na sayang unsa man. Sa, iyang unsaman. sa dugo, ang kanang mm. bread sa simbolo siyang lawas. Meaning to say, kun mo apil ka sa communion service, nakikbahin ka. nakikpahat nakigpahat ka sa iyang magapagantos dito sa cross. Sa so, ato mm -hmm. pa may bati ka, imong gidawat ang iyang pag-ula sa indugo dito sa cross gidawat dawat nimo ang kaluwasan nga iyang gitanyag diha kanimo daan salamat mga higala so sa next time nga maghimo og uh, communion service ang atong mga lokal nga mga churches mga higala am, sa ang takna sa pagtuon mag-invite gyud ninyo kada isa nga uh, muapil kay kasagara alam ba pastor Ray? dili mo oh, apil dili mo apil wow. kay batio nila nga dili sila takos nya ah, dili pa sila wala nila tagay og significance mga higala Ah uh, kung maghimo dai tani ini dili it's not about you ang imong participation mga higala is really not about you it's about what Jesus Christ did for you ma -o. yeah. oh mao na kung ma kaning magapil ta ani it's not all about our katakus na to mm -mm. nga mo participate mm -hmm. sa diha nga batiun nato nga dili tatakus mo participate the more nga gikinahanglan ta mo apil kay nganu man gawas nga kining communion is nagtudlo sa sakripisyo ni Kristo, nagatudlo usab di ay ni Pastor Asoyo o Pastor Gingging sa umalabot nga pagbalik ni Kristo. Mm -hmm. It is pointing to the future, the second coming of Christ. Kaya naging unang si Kristo nga, I drink, I will not drink of this cup uh -huh. until I drink it into that in my father's kingdom. So he is pointing sa ato ang panaghiusa unya dito sa gingharian sa langit sa diha nga siya sa pagkuha kanato. Dalay ko ng Diyos na ini nga kamatuuran mga higala. Makita ninyo ang kabugat sa theology involved sa kaning uh, communion service. O, amo mong gidapit mga higala, no? Kaya tingali kulang ang amo mga pulong nga ma-express ninyo nga kung pwede unta maka-appeal gid mo ni ini kay importante dahi kay ini. Ma'o. No. Uh, sa inyong pag-participate, pa sa discussion ni Pastor Asoy uh, ah, Pastor Ray, <coughs> mibalik ka sa nabuhat ni Ginoong Hesus unya imong eksperiensya ang umalabot na pagbalik ni Ginoong Hesus mga higala pinaagi niini unya ang anong dili manato apilan sadagan so, salamat mga higala sa inyong pagapil unya karon atong hisgutan mga higala ang kaning pag eksperinsya ni Ginoong Hesus dito sa Garden of Gethsemane mm -hmm. uh, pastor ang ato nga leksyon nagahisgot mahitungod sa kanang pag-antos ni Ginoong Hesus didto sa Garden of Gethsemane. Ngano nga siya nga gaantos og unsa man di ay kamahinungdanon kadto nga time didto sa Garden of Gethsemane sa iyang mga pag-ampo pag-auhag sa mga disipulo sa pag-ampo. Ngano nga nung, uh, gitagaan og dako kay nga pagtagad sa ato nga leksyon karon. Mo oh, kung atong tanawo, no, uh, makaingong gyud ta nga bugat ka to nga panahon kay mismo si Kristo nagingon nga Lord kung mahimo ginoo oh, let this cup Ipalabay. pass from me o, so man ito nga cup nga nga it is a dreaded para sa kang Kristo mm. it is because kadto nga cup di ay sumala sa ato ang leksyon it is Jesus separation from God from God, from God. From God. Pag maugin na iyahang kung mahimo dili siya gusto mahimulag diha sa amahan o Dios, Ing anak ka mahinungdanon atong panahon na. Jesus knew, ingon pa niya din he, that to become sin for us, to die in our stead, to bear in himself the wrath of God against sin, he would have the separation from the Father. So, ing anak kabugat ang atong sitwasyon mga kahigalaan og mga kahigsuunan nga, makasala di masiparar gyud ta sa atong amahan ug sa atong Dios. Ug maunay dili gusto ni Kristo nga may tabo. Unta sa apan tungod sa gugma nga kanato, iya nang giagwanta iyan iya nang gi, gi sakripisyo aron lamang makaangkunta ta nga mabalik ta sa atong relasyon sa atong Dios. So dapat uh, magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang mm -hmm. gibuhat didto pasuging-ging sa Getsemani. Eh. Kay grabe to nga uh, sakripisyo sa iyang part. Bisan bisan pa ni ana dai o og pastor Aso you know, sa sa kana bang usaka ka si Jesus Christ was fully human at that time mm -hmm. no And at the same time fully god no usaka tao nga naka, nasayod siya kung unsa ang issue gyud sa at stake og nasayod niya ang unahan but even then mga higalak bisan nasayod siya nga kanida nga issue pastore, kanide nga isyo, Pastor, eh, pagpalansang sa cross mao kini ang pagdawat niya sa silot sa sala nga ka-experience sa pagbulag ngadto sa amahan. Mm. And yet, yang gihimo ang choice. Pastor mm -hmm. Asoy. So, as well. Mo toy usa sa pinaka importante nga pagpili ni Jesus usab. Mm -hmm. Kay uh -oh. pwede ra man gyud niya giingon sa lesson, pwede ra gyud niya pasagda ang atong guilt. Ya, yeah. katong kita man gyud ang dapat mamatay. Mm -hmm. Kita man gyud ang dapat panisan, pero iya hang gipili. Mo toy usa sa pinaka bugat nga pagpili. Gipili niya nga aron ang tao inay nga sa iyang guilt ang iyang pagkamakasala siya ang mitubos ka nato so mo nay angaya nato pasalabatan mga higala mga nga tungod sa ihang gugma gyud makaimagine ko di ginako pa imagine ba nga tungod sa ang gugma iya gitong ibuhat alang sa pagsakripisyo alang kanato salamat talaga ko nang Ginoo mga higala sa iyang pulong ug sa iyang pagpili nga mahinungdanon kay mga higala no nindot kayo bugat dili gid nimo ma, ma totally explain in words kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo mga higala ngayon, gipili nga dili man unta ni kung uyong na on Ginoo sa iyang nun, may ingon siya nga kung isaylo ilang unya ni hmm. dili biya gitunta ni ako ang nganong di man ni ako sala pero nganong ako mahinon nagantos ni ini. pero ang nindot kay nga tubag niya mga higala mao kadtong ingon siya nevertheless it is your will ang imo ang kabubuton og mao man mao'y matuman mm. og iyang gipili ang pagsunod sa kabubuton sa iyang amahan nga siya gyud ang mubayad sa la alang kanimo o kanako nga kaluwasan mga higala karon atong tun ang duha ka mga personalities mga higala <laughs> sa ilang mga pagpili ako ah, ning pangutan-on si Pastor Ray o si Pastor Asoy may tungod sa duha ka personalities sa Biblia si Pedro o si uh, Judas mga higala sa ila ang pagpili kinalangkob man sa tong leksyon anhita kang Judas uh, Judas Judas una mga higala unsa may nahitabo sa iyang pagpili nga propareha man pud unta sila nga nasayop sa ilang pagpili mga higala mm -hmm. Pastor Ray kung, kung atong tanawon no uh, murag makaingon gyud tang unsa may gyud diferensya aning duha nakiguban sila ni Kristo sa murag pare, parehas nga gidaghanon og panahon o niya, parehos po sila nga dili perfecto kay nasayop man sila sa ilahang pagpili, mga kahigalaan. Apan doon ay usa ka bahin niini nga namanug ang resulta sa ilahang ah, pagpili. Kay kung atong tanawon unahon nato si Judas. Si Judas, mga kahigalaan, yahang gipili nga yahang ibaligya si Kristo. Apan tungod niya nang yahang gibuhat tingali mo yung unta nga, iaraman na gituman ang tagna, ang iyahang role sa maunga uh, drama, sa great controversy. Pero kung atong tanawon tanawan mga kaigalaan, at the end of that, kung siya naghinulsol unta sa iyahang gibuhat, inay nga iyahang gipatay, iyahang kaugalingon, then they will be the same with Peter. Kasi Peter na sayup iyong iya iyahang gilimod si Kristo, sama-sama nga iyahang gibaligya si Kristo gipon three times, apa naghinulsol si Pedro makit na din hinga nagingon siya din hi, Judas refused to give himself fully to God so bao toy different siya si, si Pedro gihatag niya ang kinatibukan siya ang kinabuhi apan si Judas wala niya gihatag ang iyahang kinatibuk ang kinabuhi diha kang Kristo hmm. ang ah. usa mga higala naglimod ang usa nagbaligya Pareha nga sayop iyo, mga Diin sila nagkalahi. paso Ah, uh, mahimot niya ka kay <coughs> man kung isa, grabe good kayo, ang iyahang ka-intro sa kwarta. Uh -huh. <laughs> Mani ba? Kanin kwarta, usahay makaisunan, kay Kanin giingon mga sa atong leso, no? <coughs> Judas refused to give himself fully to the Lord. Usahay, hmm. makahibo ba yung babag? Kanin salapi. kay kaning mahigugmaon kay ikas kwarta ba, dili ba yan sayop kay kwarta. Mm. Pero sa side ni Judas, iya ragyod ka ayong gitugyan ang iyang kaugalingon sa salapi ba. Dili, inay unta nga to sa ginoo. So, mauto yan choice. Ang resulta, it cost his life. Nahimo nga na sugal niya ang iyang kinabuhi tungod lang kay... Mahibawaan eh, man mo nga iya man itong ibaligya, di ba? Tanawa sa lesson. Yung in the end, usahay <coughs> ko mas pilion pa na ang salapi kay sa Dios. Pero ang, ang punto din he, Pastor Asoy, Pastor Gingging, is that pigipilin niya tinood ang salapi. Nga in the end, wapod siya nakapahimulus katong okay, iya hang ipili. oh, makita ni mo, Pastor De La Cruz, nga, kon imong tanahon karon sa atong setting ba, mm -hmm. sahay, doon mga tao nga, mahimo nilang priority kaayo ang salapi inay sa Ginoo unta ino. Mm -hmm. So ang imong katapusan ang imong linugdangan sa imong pagpili mo mm epekto -hmm. gihapon nga wa gihapon ka kapahimulos mm -hmm. sa imong gipili. Inay unta nga kun pilion nimo ang Ginoo naa didto ang tinuod nga katagbawan sa si imong kinabuhi. Pareha ba sila mga higala nga nasayop sa ilang pagpili? Una sa tanan tungod kay si Judas mipili man Uldo na asa uban nga mga agenda, pwede galit niya ma-justify ang iyang pagpili nga gipaagi lang na ako itong kwarta actually. Eh <laughs> gusto rin mangin ko nga si Ginong Jesus, mahimog yung misiya, makita na ako ba nga mo establish siya ang political nga kingdom. kingdom. Pero kay nakita niya sa nga sa unahan di ay nga ang iya na pamaagi, dili mo ang pamaagi sa ginoo. Umahinongdan nga, bisan sa iyang salapi nga yung nadawat, wala siya malipay ni Adto mga higala. In the end, ang salapi di ay dili raigo because only Jesus Christ can satisfy. Karon mm -hmm. mga higala si Pedro. si Pedro pod ang kaulawon pod ang dungog. Iya po tong gilikayan kay wow. maulawan man siya. Pero ang iyang gibuhat mga higala, iyang gilikayan mo lang iyang gilimod. Apan ang nakanindot kay mga higala tungod kay si Ginoong Hesus daan na kaybalo, nga nakahibalo nga ilimod niya si si Judas. Un uh, ilimod niya si Ginoong Hesus unya si Pedro wala pa gani siya kahibalo sa iyang kaugalingon matod pa sa tong leksyon wala pa sa kahibalo sa iyang kaugalingon wala pa kayo gani siya kahibalo unsa iyang mabuhat sa umalabot pero mm -hmm. si Ginoong Hesus na, na nakita na niya ug taliwala na ining atanan mga higala pastor Asoy ug pastor Rain ako nakulbaan ko ani nagmalandong banga wala pagaling kay ko kabalugon sa akong posible di nga mabuhat mahitungod kang ginong Hesus sa future but nevertheless si ginong Hesus di ay nasayod na ni anak tanan wala gid niya usba ang iya ang pag at pagtatar kay kung tawhanon pato to pastor Ray siguro nya makay balo kang ilimud ka di ka di na duulan imo nang isalikway sa imuhang hang grupo isalikway nang daan may nang isalikway kanako daan mintraso pa nimo buhatan <laughs> eh, kay balo magigumo na imo buhaton <laughs> Pero si Ginoong Jesus, mga higala, dako kaya ngayong kasing-kasing at alawan sa mga tao nga masalay pun. na masalaypon. Na ako'y oh, gustong i-share din iba sa atong lesson, ingon siya diri, Peter was still putting too much faith in his own understanding uh -huh. rather than putting his full faith in Jesus. Jesus. So, Pastilan. Ingon, wala ginausahay usahay nga, tungod sa atong kabright usahay, tungod sa atong pagkaabilidaran, grabe kaya mo salig nato dili dai delikado dai na pastor pastor o pastor gingging so bisag unsa taka manggialamon, bisag unsa taka bright ato gyud tamdan nga naay ginuo nga mas labaw pa nato siya ang atong dapat unsaon siya gyud dapat alagaron nato sa atong kinabuhi kay siya magahatag nato Kung maayo atong pagpili siya ay magagiya nato ngadto sa kina tibukan sa kaluwasan mao gyud Daghang salamat sa inyong input sa Pastor Ray o Pastor Asoy aton na mga higala una sa tanan Jesus made the right choice O tungod sa iyang pagpili mga higala kitang tanan na bulahan tungod kay na entitled manta sa kaluwasan nga Amen. Nga, iyang gihimo nga sakto nga pagpili ikaduha nakita nato nga si Judas o si Pedro mga higala sa ilang duha puros nakasayup sila sa ilang mga pagpili pero lahi-lahi ang direksyon lahi-lahi ang gisangputan gisang sa ila ang kinabuhi tungod kay wala din ni Pedro nga ang iya ang sayop magpabili na lang nga sayop. sayop okay. Hingbalik siya nga do. Mo na ka, kalainan o, nilang duha. <laughs> Mo na mga higala nga usak usa kini ka pagdapit alang kanato no nga kung masayop ta nagpailalan na nga tawhanon ta. Apan unsa imong buhaton human ka na sayop diha mga higala ang crucial kaayo nga pagpili tungod kay kinahanglan kayo nga mubalik ta sa Ginoo mga ayog pasaylo mahiulik mahiuli nga to balik kami Amen alin. Salamat mga higalan, ini nga uh, panahon nga gigahin ninyo sa pagpaminaw pagtan-aw na natong programa nga takna sa pagtuon og sa dili pa kita mo padayon sa unahan dunay special musical rendition ang giandam kini nga programa alang kanatong tanan Forgive them, I heard him faintly say. Yet in my heart I feel so guilty. I know the truth is, the debt was mine to pay. How could it be right? When it happened this way a fallen and sinful life i was leading but why is my body torn and bleeding it should have been my hands where the nails were it should have been it should have been my feet where the nails

Salamat sa kaluwasan ng among nabatnan nga imong gitanyag sa matag usa. Lao man namo Ginoo nga ang imong paggiya kanamo magapatigbabaw pinagi sa imong gahom. Salamat sa kadaogan nga imong ipasalig sa matag kanamo. Amo ang kining pangayo tungod lamang sa ngalan sa imong Amen. Amen. Nasapagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.